Ay, kabala ka. Ikaw, basig ganahan ka mo join sa ako ang magsaulog ta. Mag-happy-happy ta kay happy na Christmas. Mag-andam ta. Nagal pagkaon rin. This is a great quality kind. Perfect. Di na may bakante niya. Uyugi ko. Inom ta. Gahapon lami kaya kung inom karon lami niya kayo. Sige, inom ta. Ito problema, no? Ay, matod pa na eat, drink, and be merry. Happy. Ikaw, kapag kayo, hindi ko. Ikaw ba na ko rin? Nawag sa mga sige nga na niyo. Ay, tao niya, ha? Ayan. Wajib, ay, sa naman mo, matungkuhan, kapay na tayo. Yung atungkuhan sila, sa kasi mali, sige, mga atungkuhan sila. Ako na yun, may tayong tao, ako na yun, tindog ako man sa bibilin. So, ikaw, muna siya to, siya. Happy lang. Ay, ako silipon na sa ito eh. Nandito ako magkita sa balikan ng kasi niya. Ulat ako, ganito na, gumawa ako ng ipon. Asa na rin ako asawa, oy, mukha may magkita sa ako. Ibig padalan ko gusto ako, ikaw ko. Padalan na taning gas, sani? Sani kayo watch yourselves or your hearts moving or said debauchery and drunkenness. Mag-inom lang yun, drunkenness and the cares of life. And that will be sprung on you suddenly like a gun. Harap mo na kayo, for it will come down on every living man on the face of the earth. Stay awake, stay awake and pray. Stay awake. Tuka na butay ko. Ayun. Day. Sunod akong katikista din niyo eh. Nang tapos ihatag para sa inyo ha, hinabang. Ay naman ko'y naghatag o sobre para sa mga kabos. Asa man yun? Asa man yung bata eh? Ubog naman po ni. Isikir ang isip. Sila doon, wala ba akong palahubog? Ako na lang nag-ibilin day ang hinabang ha, para sa inyo ha. Asa man ko nalabang siguro doon sa katekista eh. May na lang na yung makatabang para kaninyo, so dagang salamat ha. Sige, paghubog-hubog lang mo diha. So mauna mga bay, kinahanglan kitang mag-andam sa atong kaugalingon. No, dili na kita magpatuyang. Ilabi na kay ang atong kalendaryo sa simbahan na kita sa Advento. Nagpasabot ang pagpangandam, ang pag-abot sa atong Ginoo. Busa sa atong bahid, kita mangandam. No? We should prepare ourselves for God's coming. So unsa may atong mga himuon? Dili ta magpatuyang na anang mga bisyo nato. Undangon nato na, no? Wala ko nag-ingon nga sayop ang pag-inom apan we should drink moderately. No? Hinahinay lang, taman lang sa makayas lawas, no? Social drinking kumbaga. No? Dili lang inom, kanang ubang mga bisyo, inom, sigarilyo, droga. Mga bay, ang atong ebanghelyo karon nagisgot ra bagyod anang literally cursing and drunkenness kanang sige enjoy sa kinabuhi. Meaning to say, wala naglantaw unsa gid ay ang tinuod nga kalipay dinhi sa kinabuhi. No, kana bitong mahulog na lang gid nga mao na lang gid na ang atong kinabuhi. Mao na lang gid ang meaning sa atong kinabuhi. Again mga bayo, we are reminded today that we should be watchful, vigilant, kinahanglan ready, prepared. But I know sa panahon karon murag nagkaguliyang pa atong una. But this is the right time for us to refrain sa tanan nga mga butang ginatinalang pag-inom-inom, no? Kanang nagpalabi na sa kinabuhi. So mga bahay, dagan kayo salamat sa inyong pagtanaw. And if you like this video, don't forget to comment down below kung sa inyong mga gusto nga ipakita nato ng mga videos for you to be evangelized o para sa atong mga kaigsuunan na mas wow sa atong pulo. And don't forget to follow our Facebook page and subscribe to our YouTube channel para sa kanunay mong ma-notify kung doon na kita yung mga bagong mga video
Dios nga ihatod. Mga kaigsunan o mga bay ang Dios, manalangin ka natong tanan sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.